Vlog, vlog. Padulong mi sa Tinago. Kaban ako si Master to Fair. Fair. Yan nami dire sa Mintal. Karon pa. Dili tam sugod. Yan. Oo. Next street. Patakunan. Dire yan. Sentro Mintal. Wala, balik. Ay, wala. Oo, tama. Oo. Lagi. Oo, uli ako. Tingnan ko. Bye. Dili ay. Straight lang. Ah. Pabiyaw ba? Ah. Oh, diyan. Dili. Ah. Okay. Go Power Ranger. Oh, promise you, sir. Bahaya kami kung diluag. Lagi. Ring. Wah. Mana? Kaset. Yang kaset ni ba? Go, dapat may haba ni. Straight. To. Deka Mintal. Grani ka niya, magkuha na pagka cross chain. Matik yan. Nasa cross chain ang malaga. Ito, straight lang. Ha? Straight. Kana mo na pa grande. Ano kayo ito katulad na? Ito pagkita ka man? Maliko? Ito na ano? Naan pa? Kami mo taga kasada dire. No. Conan Elementary School. Saba.
go! Ito na yung pasaka. At ito sa loob. Ay, makaya. Nag-otra kayo to. Mo kaya gusto plano diri no? Kay gihawanan man oh. Kana box ba? Che basin. Che plano basin. Sa kuan no? Murag may kasada gud. Nagta? Tara. Nagot ang kuan. Kinabuhi ang sa kang kabuhi. Tay. May saba. Ula ra siguro ni kuan box. Ina-reviewan ba mo? Reviewan na. Taka ni? Oo. Reviewan naman ako. Ang kuan na ni ang bangko. Hindi ka na og aloy lagi. Oh. Perasaan mo dili magdimagutan. Gani di na magutan. Mo ni siya. Ang ginatukod daw. Kapag dumog na ako, amot na kung tama. Kaning terminal daw. Murag sa train. Ako sigurado. Mura-mura mag sorry. Saan eh, ginatrabaho niya. Ang tagas muso. Gani. Yung taga na muso na kay kuhan kayo. Dito lang kapadidit. May mo. Nato ang kasada. Isi naman kayo. Tidak ko kabertik ta. What's the hold up? Dali. Wah, ayan nga. Hello. Straight. Straight. Nandiyan ka. Sa kong vlog.
Wag pa. Gut ka na ba? Narito na. Ah, Dalawa. Giro kayo ulit. giro kay ba? Okay. Uy. Ah, cover gamay. Grabe. May challenge ako. Galing ako. Shoutout ka, sir. Ha? Shoutout ka. Wala na. Ha? Sino sulti ni mo, sir? Ha? Sino sulti ni mo? Wala. Wala. Nangaka dyan. Kapaistorya? Tapos. Hello. Mo ba yung pinakasakit? Ito no? Kana, nanduwa ka buk. Pinakauna o. Dahil kabuhan na to. Una. Pat mo ni ka buk. Ito no? Oo. Daplin na tabak sa. Kung balag. Torotot. Tut. Ay, dahil. Hala ka, kapoy pa ka na. Manayon ako si mga ilan ng gihawanan yun. Kami? Oh, di ba? Kasa daw, sa taas. Di na lumot. Tubig daan. Ah, urot na dayon. Sa mukis. Susunod ako si mga. Ilhan eh. Sa ilhan. Plane lang, plane. Okay, lagian ako anis Thailand eh. 28 akong gamit. Sa power. Kita pa ko. Ano na? Guys. Sakay ka, Col? Balik na. Grabe gaya eh. Ay, may dahil sige. Ha? Tingin mo dyan. Wasa tadi kami. Ginawa lang sa Wasa relaxness. Uy. Tindukan ako gamay daw box. Kimrag lugi ko sa mga box. Oh, lugaw kayo.
Sa itong kauban. Hinay lang ha. Wala itong sarado to. Power kayo. Kaya pa? Ha? Kaya pa? Targa? Uy, cambia. 42 na eh. Uy, cambiahin eh. Relax lang ha. Tubig ba? Relax lang yun. Muna mong ginatawag nga Dennis Near. Kay wala lang, ang buti silang pangalan na sa Strava. Pag-abot mo ni Dapita, medyo kambate na ka kay makita naman ka. Dapita de Estaso, hindi naka blind spot ba? Wala ka natabunan og sagbot. Makitaan ka sa mga nagpanaog. Dari bangkot kay kung magpalabik kag namin ang imong timbang ibutang na mo sa likod, mga di mo tubangan. Kung sobrang po sa tubangan, mas di mo likod. Pagdirin ko ka lang tindog na. Wala na. Waray butong. Magwa naman gid. Kita ta. Kita datos nan. Saman. O ko na lang soft drinks. Sigun sa butong. Ha? As 4 na. Nakabot. May butong. Taglain.
Okay, Box. Basta ka, sir. Tama, sir. Tudya. Asa? Mainit kami. Peace out. Nag-inumukok. Gawas na. Oh, yan. Hey, Box. Atak. Oh. Oops. Mana otro later. Tara, Box. Ito yung shoot ko. Gary Paul. Hi, Steve. Hello, kami. Okay, stay.
Mara to. Among pinadong pakris. Doon po. Shoutout ako kay Master Bacalya. Ano siya oh? Oo. Dudabot. Peace out yo. Ha? Yo kabot, yo kay kabot. Namukay. Palpak.